Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Pandulo. Parang tinay ka. Junior, anak! Anak! Alex, gibalik na ni mo din ni si Junior. Oh, ako na siyang ibalik ini. Pero ang sabot. Dili mo mahimo gawas din sa bahay kung dili ko kauban ninyo, ha? Oo, Alex. Oh, ang tanan nimong pagbuot. Ako gintumanon. Junior, anak. Kumusta naman ka, ha? Anak, dili na kita magbuwag. Dili na. Panghinaot ko. Na dili ka na maghunaw na sa paglayas ining bayad, Jessa. Dili na mahitabo, Alex. Isaad ko na nimo. Makasaad ka ba? Na mahimo ng normal ang atong pagpuyo? Oh, Alex. Normal nga pamilya na ta. Kay kompleto na ta. Maayo. Kaysa sunod nga maghimo kag lakang nga dili maayo. Dili mo na gyud makita hangtod sa hangtod si JR. Tad-on ko siya palayo nimo. Alex, isaan ako. Dili na ako maghuna-una sa pagpiha din eh. Dili na. Junior, anak. Anak, kimingaw na kayo ko ni mo. Sige. Dala na suod sa kwartos, JR. Oh, Alex. Anak, ilisan na ka, ha? Hello? May mo ba? Hatagan ko na usa ka simana na lang? Maulian na kasi yung kwarta. Ayaw. Ayaw buhata. Ayaw hilabting ako negosyo. Sige. Sunod simana, ako nang iuli nimo akong nawaman. Sige. Bye. Ay, kagang! Uy! Ma! Nalay ka niya? Ay, naunsa man ka dong. Namatid man ka ng bongbong. Unsa man tong tingog sa bata nga akong nabati ganina, ha? Dinhi ba to gikan? Oo, dinhi. Ni Anas Junior. Ay, mao ba? Ay, sige dong. Ari uno na nako ang akong apo, ha? Kuy, magpalayo lang una kong kamay inig Alex. Kay mura manigdako kay problema. Mapiksa niya ko. Abi mo, Junior. Sukad. Karon pa ko kasuway nga mura kong mabuang nga wa ka. Dili ko na mahimong mabuwag ka na ako. Mabuang gid ko na. Sorry kaayo ha, nga hapit na kabiyae. Sorry kid kaayo, anak. Pero dili na gid ni mausab. Dili na ko masugot nga mabuwag ka pa sa kong kiniranan. Ma? Si Junior yun ang akong nabati nga may katawa. Pastilan, apo ko. Oh, pila ka adlaw ka lang nawa din ni sabay. Nausab naman gamay imong nangdong. Midaot siya man oh. Ay, nangita tingali na nimo. Maong midaot. Ma, unsa tong lago po ganina sa gawas? Na, ang bongbong gipatiran sa imong bana. Mura man to siya kalit nga gisapot. Humanyag pakigsultis na nawag. Bahala na si Alex yung problema, ma. Ang importante na ako karon, nga niana na ako ang akong anak. Pagmat mo na gyud sa imong lihok, Jisa. Ayaw na gyud pagsupak-supak sa imong bana. Aron dili na siya makahuna-huna sa pagda sa bata palayo nimo. Oh, ma. Mag-amping na ko.
Sundan ko na ang tanang gusto ni Alex. Kumusta naman kang akong anak? Nabalik na ba kaya sa mga kamot ni Jessa? Adyo, Oh, anong nagtungok naman sa kadin eh? Mibalik ka naman sa danay mong pagsigig hinuktok. Eh? may ginaw na lang ko, tiyo. Ikaw ba? Kwartahan ka naman gyud. Pangita na mong mapangasawa. Wa pa nas kong nahuna ang asawa, tiyo. Oy, magdato pag yun ka. Tiyo. Magpadaghan pa ko sa kong kwarta. Kaya doon ako'y gustong paliton. Ay, unsa man na? Bahay na sab? Dili, tiyo. Mawala ni ang katapusan kong paliton, tiyo. Ay, unsa man lagi la? Pasaylo. Pasaylo? Pasaylo ba ang gusto mong paliton? Tiyo. Oy, kinsa man gyud ang imong napakasadan, Andrew? Usa kay nusintig binunga, tiyo. Kinala mabayaran ko akong saan niya. Daan ba yun ko nga doon na kay sekreto? May napakasadaan ka usa. Kinsa man eh? Ha? Andrew? Sultihi ko kung kinsa na yung nasadaan. Kaya mutabang kong pangayo og pasaylo. Ayun lang pangutan na, tiyo. Kumusta man ang atong supply? Magkaapas ba sa mga order? Way problema. Mahimo ka naman gani mo palit og nindot nga bahay, Andrew. May nakita akong luna og bahay nga maing paliton, tiyo. Oy, asam na dapita. Sa San Fernando. Unsa? Uy, kakinsa mo ng bahay dito ang imong nakulsunadahan, ha? Ang bahay daplin sa dagat. Ha? Ang beach sa mga relampagos sa gusto kong paliton. O ya, unsa may imong isugo nako, ha? So siya, tiyo. Kung di pa nila ibalik ang ilang cottage, daplin sa baybayon. Sige, akong susihon. Maayo kay murag giswerte ko gamay karon dinis kasino da. Si Marco nanawag ka. Hello, Marco. May kay nanawag ka. Pag kinahanglan makabayan ako sa kong mga nautangan, yapikin ako nila. Wala sa puwi kabaligya. Sa doon ako'y mayong nahununaan nga makakwarta ko, Marco. Manawagon niya ko nimo kung matibuok na nako akong plano. Sige, bye. Hindi mo na ako magkulong na sa sunod akong buhaton. Mag-concentrate na lang una ko sa kuntuwa. Kana ba? Magsige ka katawa. Ano mo kaanang batian ni Mama? Anak, lingawa si Mama, ha? Ay! Ang kurat maga. Kurat maga nakita na ko. Kuan, kalit ka man lang kong niabli sa pultahan. Mao nga nakurat ko. Kay naka-focus ni Junior ang akong huna-huna. Hello, JR. Kiss ni Daddy, be. Oh, wow. Kagwapo sa kong baby. Kana ba? Mawa, yun akong problema kung katawan ako ni mo. Diba, Jessa? Oo. Magkalingaw na kaayos siya. Ikan karon. Ikaw nang tighupay sa kong problema, ha? Mataguli na ko, katawi ko, ha? Gwapo na kayong atong anak, Jessa, no? Ha? Oo. Ang dugay
kayo kang nakatubag. Kuan, thank you sa imong pagsalbar sa kong dungog, Alex. Ingon ko na nga magmahal sa ato bangon ang tanan. Ang tanang kauwaw. Ang tanang problema tungod og alang nimo. Busa ayaw ni gugbiyae ha? Dili na mahitabo, Alex. Maning kamot ko nga mahimong normal ang atong pagpuyo. Ay, salamat. Makatulog kong maayo na imong gisaad karon. Ani ka matug? Oh, gusto kong makigdog ninyo duha ni JR. Kay gimingaw na sad ko sa atong anak. Kuan ta kag ilisan. Salamat. Jessa, sorry ha. Sa unsa, Alex? Sa akong kabuang usahay, kung madapatan ta ka. Pero may baw ka. Nga, human ko makadapat mo. Lami kayong putlo na akong kamot nga nagkapasakit mo. Ayaw ka bala ka, Alex. Isaad ko. Usa na ta ka normal nga pamilya nga magpuyo ining baya. Andrew! Oh, Tio. Ay! Niya ka na di. Ay! Kasayo ba nimong milakaw? Ah, Wala naman kasi kung pagmata ganin, ha? ay, swerte gid kay karong panahon na, Andrew. Ha? Abi ni Nga naman, Tio. Kuan, nagkasulti mi og si Mr. Lampago sa telepon ganina. Ug dong, iyang ibaligya ang iyang resort. Unsa? Sige, Tio. Ingna makikita ko niyo. Kaya gusto ko matanaw sa soul sa ng bahay bakasyonan ng daplin sa baybayon. Ah, pusit! Iyan na sabi mga samukan. Di ko papawayo ng mga tauhan na da. Wa una ko'y tulubago ninyo. Kaya wa pa na ko maplansa ang sunod akong buhaton aron makakwarta ko. Si Mr. Cheng na sab. Maningil na sab. Kinahanglan makakwarta na ko. Ug karon ni nako buhaton. Hello, Marco. May gimbuhaton mo. Pamati ug maayo. Sa ikaduhang higayon, doon na ko'y ipakidnap ninyo. Mangutan na ka kung kinsa? Si JR, ng akong anak. Siya ang kidnapo ninyo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!